Maayong adlaw, ani na punta sa layhog na sa atong pag-vlog. Hello, it's me, Miss Prissy, tuning in. So for today's video, maghimo ta karon og pizza bread. Ato ni andan matong mga ingredients diha kanang loaf bread, cheese, ham, tomato sauce og kaning atsal. Ato na dayon slice ning atsal diri ang pinataas. Diri era sa convenience store namo gipalit ang among mga ingredients. Mao na kay mag-crave man lagi o di himo ta ani ron. Ako pong anak gusto pud mo kaon og pizza. So mao ni amo ni gitry nga pizza bread among himuon. Nagpalit po ko og ham diha nga isa ka pack pero duha ra pud akong gamiton ani. Ako rin siyang slice og pina-square nga gagmay. Daghan na pud ang nahimo aning duha ka buok. Dili man pud nimo na daghan ang pagbutang sa pan. Scattered man pud nimo na pagbutang. Pag humanap to sila sugdan na to na maghimo ning pizza bread. Kaya nga akong anak ko mao pagpanihapon maingon na dag gutom ko me. Ako na nag-iandam na diha ang tomato sauce ako gibutang sa bowl din ako pero gipanitan ning cheese. Pwede ra gid mo gamit og maskin unsa nga cheese. Ang ako magamit na is katong keso nga cheese kay murag medyo barato-barato ra siya. Kanang loaf bread diha dag ko nga klase ang akong gipalit. Pwede ra pud katong gagmay inyong paliton. Sugdan na to naghimo diha kanang pan butang na to nag tomato sauce then butang na to pud na to nag ham. Magdepende ra pud na sa inyo noon sa kadaghan inyong ibutang. Sunod ana ibutang na pud na to ning atsal nga atong gi-slice para na humot-humot din cheese dayon. Mas lami pud og daghan cheese ang atong ibutang. Pag human sa cheese kato na po uban loaf bread atong butangan og toppings. Pag human na butang tanan og toppings, ato na isulod sa oven. I-timer na nato ni 20 minutes. To akong anak ko nag-apil-apil na po diri Ipadali niya og luto kay gutom na daw siya kayo. Unsa man tiyanan ni bataan ni mo di mamabusog. Tanaw iya gyud nagiat nga ng oven diha Sa katong mga mangutana og sa dili mangutana, asa gipalit akong oven, hinatag ni akong oven guys. Ang pag-ian ni pass away na. Okay, luto na tong first batch. Ato na ding haonon diri kanay bata sige atang. Ako na nang gibalhin sa tray tapos gisalang na po ako ng second batch. Unom ra kabuo ka masulod sa oven kay gamay ra man ni. 8x12 lang akong gamit ana nga baking pan. Pag human og luto ani tanan awa na lipay na kayo mga atabs ani. Ato na daning mukbang diri pero duha ra pud akong lahurot ana kay perti makabusog lagi siya kaayo. So comment down below kung kinsa nay nakahimo aning pizza bread ug unsa inyong mga toppings nga gipambutang ug asa ni abot akong video. Wala sa tanan ba? Tanan. 13? Pagkatuwa pa man ako ni. Ano nakaon? Doon pa. Duha? Imo el. Gawa mo. Ako na! Duha ra imo oy. Salamat sa paglantaw mga guys. Ingat. I love you all. Bye-bye.